Hello? Dool na lang kay ko, pag nabandam. Time para god? Di ba mingon ako nimo nga di sa kamo ari? Kay dili pa pwede tungod kay doon na pa ko irigla? Oy, ma'am, asa gud ka na bikil? Ha? Delivery in taon ni sa mong parcel, oy. Panty mo di nga. Gining day. Tanang-tanang mong panty, be. Ay, bastos. Bastos good. Panty man ka na mong pamaligya diya. Ay, time sa day no. Narao. Ikaw mo suot, sir? Dili ako ang asawa. Tagpila man ni day. Tag 50 ang isa. Oh, mahala sa dani, oy. Oh, tanaw na maging mga gisian niyo. Ay, panginaway di sir, ha? Di sigurado ko hindi ko kaka-afford na kayo, ha? Tara man yung balay, oh. Kagubao na magali na siya. Na, wala ka masayo day nga daghan kay ko kwarta. Basin, kawatan ka. Ukaha. Tulisan. Ay patagag storya na day ha. Mapatay ta man ka karon. Oh? Killer pag yun. Ay, Uy, Mari, kagwapa. Dali mong panuwaya ka, uy. Buyag taon, pre, oy. Nisiksi ka magmaayo. Si pare baya. May kamari kay may kauban kagig nga boy. Nasigar ba kay mata? Ako to ning bana, pre, oy. ay,